Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan ni Propeta Joel nga inig-anhi sa Ginoo, iya gyung hutdog patay ang mga tao hasta pangkahayag mamatay. Sige, lingay mong tupad ina, ganahan na kang muanhi ang Ginoo? Pangutan ako, no? Unsa may ganahan ninyong muanhi, ang Ginoo o ang yawa? Kay di ta ganahan ang Ginoo muanhi nato, yawa mo'y mupuyo. Muna diri sa atong ebanghelyo, niingon si Jesus, inighawa sa yawa sa usa ka balay o usa ka tawo, magsuroy-suroy na siya nya, inigbalik na niya, tan-aw niya way gapuyo nya, limpyo na. Magda siya laing 7 ka mga dautan pagyud nga mga espiritu nya, mosulod sila didto nya. Ang mahitabo kuno, kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang pasabot ani, mga igsuon, mahadlok ganita nga mopuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang yawa mag-anam gyud kadaghan. Nga unsa to'y buhaton sa Ginoo kung mopuyo siya sa atong kinabuhi? Iya tang patyon. Nga gusto mo mopuyo ang Ginoo? Dili. Kinsay gusto, taas ang kamot. Nya okay na mong mamatay? Oh, yeah, yan. Ah, tanawa oh, ang Ginoo inig-anhi niya, unsay iyang sulti? Pag-ari gid niya ba? Iyang giingnan niya mga apostoles, "Kung gusto mong mosunod nako, biyai gid ng tanan, inyong balay, inyong amahan, ginikanan, asawa, bana, anak, uma, hastang inyong kaugalingon, biyai." Di ba? Patay man na. Ang makahimo ra gyud ana perfectly ang patay. Kay ug mamatay na ta, biyaan ginang balay, biyaan ginatanan, wa gyud ibilin. Hasta atong kaugalingon, kaning lawas madugta, patay lagi gyud. So duha day ka klases kamatayon ang gipangita ni Kristo kung gusto tang muhari siya nato. Kanang kamatayon nga forced death o kanang gitawag og voluntary dying. Si San Pablo nagbuhat ani og ang tanang mga apostoles, hasta ang atong unang mga duha ka santos, hasta si Mama Mary, of course, si Mama Mary mo gi number 1, nihimo sila niining gitawag og voluntary dying. Kana bang desisyon nga dili na ko mawili sa tanang butang niining kalibutana except my union to Jesus or to God. Kana bang di na jud ka mawili sa imong mga bahandi or imong mga dungog or unsay kabtangan nimo aning kalibutana or kinsa na mga tawo nga imong karelasyon aning kalibutana nya, mo sentro na gyud ka sa Ginoo. Nilingi imong tupad inawa na ka mawili sa imong balay. Sige, gani tag pamaligya dinig slot, wa man gani kayo namalit, nawili man gani mo anang tag 100 pesos, nawili mo anang tag 500,000, kamong naay mga millions, pwede magid mo mopalit og 500,000 nga investment slot nato kaning DSAP, di ba? Nya kamusang naay mga 1,000, pwede ra gyud mong mopalit aning tag 100 pesos nga slot nato kaning Holipads o kaning ME, di ba? Di di pwede, pwede basta naa kay 1,000. Nya pila man kabuk nato karon dinhi online parishioners o territorial parishioners nga naay millions? Daghan oy, daghan kayo. Oh, daghan naay millions mo na mangayo lang sa tag investment. Dili man ni nato god ingon nga ato ning tangkyuhon kaning investment slots. Na ini takes nako, "Father, ikaw gyud ni o scammer?" Siya, "Ngano man ka nga murag di gini ikaw, Father?" Murag scammer gini. So na kay muhatag og 25% per annum nga interest, pang scammer man ni, Pader. Nako, ako na oy. Ako gyud na. Kanang 25% per annum para ra na sa 140 slots. 140 slots nga tag 500,000 per slot. Dili na perpetual aron makaskami kay kana mo scammer pareha atong ubang mga nihimo ato katong kapa ana, perpetual man to, kanang tigom gyud tao, tigom og tao nya pagkadako na gyud kaayo sa kanang kwarta nga ning invest, sibat dayon. Ang pipila nakadawat, pero daghan kaayo ang nalusno. Pero kining ato, limited ra ni, 140 slots. As of yesterday, ang atong DSAP naanay pledges nga niabot na og equivalent to 67 slots. Oh, pakpak. Nya, pila naman lang ka slots ang available? 73 slots na lang. So, kung gusto mong mo invest, wala, first come, first serve mo aning 73. Dili ni siya ingon nga kutob yun, mahurot ang kalibutan. Dili oy. Nya inig human ani, mas ma-raise na ni natong 140 ka slots nga equivalent to about 70 million. Ato dayong mabayran ang yuta diha, ma-clear na na, ato na nang ma-acquired, magtuko dayon ta og columbary nga dako nga naay capacity nga mga more or less 14,800 ka anang units. Units pa nga patay ba, kanang lungag ba nya. Gikan ani, ato man lang ipamaligya, fundraising gihapon. Ang profit ani, anha nato kuhaon ang 25% per annum nga ipatong nato nining 140 ka slots, plus pagyud sa atong mga projects sa Archdiocese o sa dinhi sa atong simbahan. So dako kayo na siya nga project nga fundraising. Unya, para asa man diay ni? Dili ni para pag-enrich sa simbahan, dili ni pagtigom og kwarta aron pahimuslas mga pari og sa mga obispo, kung dili pagtukod ni og mga struktura og mga centers for prayer, sama sa atong giusas gipahinungdan ani ang diha sa garing Konsolasyon nga pagatukoro nato nga Divine Mercy, nga ni budget nag mga ang pagtukod lang sa imahin mga 158 million. Ato nang suwayag tukod niya. Dayon dinhi sa atong parokya ni apatay daghan dinhing mga developments nga himuon aron mahimo gyud ning fully and beautifully operational sa atong mga pastoral nga mga paningkamot pag-administer. Mugasto panig mga dol-dool tingali mga 200 million kung ato yung tinud-on ni gasto. Dako pa kay ni sunan mo anang dagkuan ang kantidara nya. Ato ning gitan-aw, gi-budget na ni nato nga makuha ni diha sa columbary kung mahalin pud ang tanan ana. So mao ni gitawag og fundraising, mo raise tag funds. Nya kamong naay mga millions, nindot sa doonta nga mo apil mo dinhi kay ibalik man ni ninyo, apan nakatabang mo sa simbahan, nakatabang mo nga maka-take off ang atong parokya, ang atong simbahan dinhi sa Sugbo to raise more funds. Pero di mo mutabang kay moingon mo, ah, ana uban na lang anay, uban na lang. Oh, basig wa mo maminaw sa Ginoo, basig attach kay mo sa inyong kwarta, basig dili mo kamaong mupatay sa inyong gugmas kwarta. Nabi tayo ni take sad nako, ako, Father, bisag PWD nako karon, di nako hapit kalihok, nipalit gyud ko sa imong slot. Kay believe kay ko nimo, kay transparent kay ka, imo jung gisulti ang tanang mga angay nga mahibaw-an sa tao kung hain padong ang kwarta nga inyong na-raise diha sa parokya. Di ko mahadlok ano eh. Nganong mahadlok ba ko musulti ninyo nga ato maning kwarta, si kita may simbahan, di ba? Uy. Mura lagi mo malipay. Di mo malipay nga isulti nako din hitanan. Kana. Nakibaw mo giunsa na to paggasto, giunsa paghurot ang kwarta gidapat sa simbahan niya. Gusto gyud mo detalyado kay summarize naman itong pagsulti dinhi. Adtuan ninyo ang atong finance council. Adtuan ninyo sa opisina na anay complete record sa accounting. Hain gina mo padong ang katapusang sentabo sa ato dinhing nakolekta sa gikan anang inyong ihog sa kolekta, kanang na ang mga pamisas kasa ang mga sakramento, kining atong mga donations, hain ipadong gilista gina didto. Mao na ngano man tungod kay wa ta dinhi magnegosyo. Ang negosyo di man na mosultig pila ilang profit in details. Ang mga employers di man na mosulti kay hadlok man na sila strikean sa mga workers. Ug naa man na sila isulti, gipadingan na na, gibutangan na nag mga depensa aron dili kayo maka-ignite ba og moingon din, injustice man eh, ana. So ila man sana business man na nila. Kaning ato di man ni business, unsa man ni fundraising. Ug mahumanan ni nato grace, manghunong ta. Ako gani unahuna nako inighuman ako grace aning maong funds na magpuyo ko dito sa kahugan nga ako rang usay. Mo retire nako sa akong pagkapari. Kay mudagan man ig mga 5 years siguro ning kumbate ani. Ighuman ani ana mo retire nako sa pagkapari. Aron dili nako assignan aning pag-raise-raise og funds, di nako maproblema aning kuan kay anad biya in town kung maglakaw, magsuga lag kandila, magkaon lag luyag asin, nga wa gyud, wa gyud tay huna-hunaon ba. Kanil karon dinhi dagkuan ning gihuna-hunay pero wa jud ko mga pressured. Ngano man simbahan man ni, dili man ni ako personal, sa simbahan man ni. Ako ra may nag-manage ani. Muna, salamat kaayo kay ang ato sang Holy Pads, ang Holiness, Peace and Divine Salvation para ni sa atong National Retreat of Priests karong November 7 to 9. As of yesterday, ang atong total nga halin ning abot na og combine na ni sa ato sang ACCRs nga kay kani man gud ang nagpadagan gid ani ang atong mga charismatic associations nagipanguluhan sa ato dinhing kana ganing parishioner, no, si Sister Faye Barino together sa Council of the Laity. Sila gid ani mo'y naghandle og ang mga charismatic communities nya. Nag-raise pod sila didto funds in their own way. Kita din his slots ang ila didto, wa ko kibaw giunsa nila pag-raise ilang funds, pero ni-report sila din in the form of slots. Pasabot ang na-raise nilang kwarta, gi-convert nila into atong slots nga tag 100 per slot. So ang atong na-raise dinhi sa atong online o sa territorial parishioners, 49,393. Nya ang ila sang na-raise dito nga na-report nato gahapon, niabot sad og 11,611 slots, a total of 61,004 slots. Oh, pakpak. Nantana, nikalit lag kajutay ang ato na lang remaining slots karon kay sa Holy Pads 38,996 na lang. O gusto mo makaapil ani aron ma-bless pod mo aning panahon sa retreat sa 3,000 ka mga pari, hala pamalit na mo. Nya sa ato sang MMEG para ni sa atong pista ugma nga karon last day na maron tos nobena, nahalina na pud ta og 13,837 slots, 6,163 slots na lang ang nahibilin. So gusto mo makaapil pa ani 6,000 na ra ba ni, basig karon ra ni kutob. So dali-dali na lang sad mo pamalit, di ba? Nangatuog na mahinoo mo diha nga papalito noon mo, mga tuog na noon. Ingna imong tupad na nakaapil na kag pamalit og slot, sige ka na we. Naon na tog mulingi ba mo? Sige na, ligi. Unya sa atong 30 slot challenge na natay 577 ka 30 slot challenge. Niining tanan atong hatagag masipang pakpak ang nangapil. Salamat sad. Salamat sad sa Ginoo. Niya karong adlaw himuon nato ang atong foot procession para pag-ending sa atong pagsaulog sa mga nobinaryo nga ugmang adlaw ang atong kapistahan. Ang mahal nga Birhen nagpakita sa iya yung pag-alima nato kagabi, malampuson kaayo ang atong grand motorcade. Grabe ang participation sad sa atong mga chapels o mga organizations. Nga imbis nga naas pag-asa nga uwanonon gyud kay gahapon, wa giuwan. Nya karon sa kuno ugma og sa Domingo kusog sa kuno ang uwan. Ato na lang nang isalig sa mahal nga Birhen. Og muuwan, iyang pagbuot nga mga ligo kita, maligo tang malinawon og malipayon. Nya kung pananglitan sa giyatang kay nindot man gyud mag-celebrate ta nga way uwan, nindot man gyud nahibaw na man sad ang Birhen ana, nahibaw na sad si San Vicente Ferrer, nahibaw na sad ang Ginoo nga mas nindot gyud maghimo tag prosesyon nga way uwan ug ila sang ihatag, di na ta mo question ana, ihatag gyud na sa Birhen. Why imposible niya, di ba? Pero dawat kitag unsay ihatag. Dili ta mingon, wa may imposible nimo Lord, ay gyud pauwan na yung Ginoo, di na na kamo nay gadiktar nako. Why imposible nako, pero ako'y magbuot. Ana na siya ang kinaiya sa mahal nga Birhen. Muna diri sa atong ebanghelyo ningon si Jesus, nganong inyo mang gipasanginlan nga si Beelzebul mo'y naghatag nako gahom? Ang gahatag nako gahom mao ang Ginoo. Maong nakapapahawa kog yawa. Pero ako'y magbuot kung ako ba mong pakitaon nga gipapahawa nako ang yawa, nagmilagro ba ko, or ako bang ialaw nga kamo magantos? Apan kinsa may tinuod nga magantos? Ang gipuy-an og yawa. Kinsa may gipuy-ag yawa? Kadtong mahadlok mosunod sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, biyae gyud ang tanan. Pagpakamatay diha sa imong mga sala. Kay kani manggong sala, mga igsuon, mao man ni ang attachments to this life, to this world. Kana bang mawili ta aning kinabuhian? Kana bang magsige tag ingon nga ayaw sa, ayaw sa. Okay na kag mamatay, not now, not now. Hibaw mo jud kung naa mamatay makita, not now. Kana mo ginay number one na masudlan kag sala. Anha gyud ka diha makuha sa yawa. Not now. Nya, lingi ang katapusan imong tupad, ingka sugot ka now na. Ingna kano. Inasugot ka now na. Kay mao man ginay ato ang kawili man. Ingno nato kamo gapuyo-puyo mamo. Pagbuwag lang kuno mo, ay lang sa pader, not now. Di pa ko ready. Nangabit man gyud ka, biyae kuno na imong kabit, pader, not now. Sige man kag suyop, biyae na imong suyop, kana imong sugal, biyae na, naa mo din akong nahuna, pader, nangilad gini, pero ayaw usa karon. Ana. Di ba? Hunungan na na, kay ang kamatayon moabot nato bisan unsang orasa. Muna usahay naguulta nga nasakit og kanser ang atong lawas, pero minus kaayo ang naguol nga nasakit og kanser ang iyang kalag. Dunay mortal sin ang iyang kalag. Nga na kanang magmisa ko og kana mga patay, maingon dayon ang sakristan, purti maning tao pader, pila ka buok ato aning kanaganing i-consecrate. Ako din tanaw ng mga naong ako kani pulos-pulos kini sad-an nako, kuan lang anang sobra man ni gatos pader nako alan diag 30 ka buok Naa pa sobra. 30 ka buok ang gi-consecrate nya, gatos kapin ang mga tao, moabot pa gig 200 kay perti gyud daghana. Di manuol oy. Na nagtutok lang eh. Nga ngano man di ami diri kay mo duyog mi sa kasubo sa namatyan, pero way nasubo sa nakasala. Naghilak mi kay namatay ang among anak, pero ang among pagpuyo-puyo, ang among pag way kasal, wa mi manghilak niini. Ang amo rang gihilakan, nganong namatay ning among anak nga bata pa kaayo. Pero ang among pagpuyo nga sudas pila ka tuig, wa mi kasal, wa mi maguol. Hilaki ninyo ang inyong mga sala, matod pa ni Propeta Joel. Pagminatay kamo tungod sa inyong kalapasan sa Ginoo. Gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong mga biste. Muna mensahe ni Propeta Joel. Nindog na ta.